Layo dahil gilubngan. Dagan naman nangita. Daghamang nangita. Bantok sa mga iro. Dari ako. Ano yung kupting bara? Dili na yung bara. Amara diha na. Diha na ayo. Wa magana ginabti, wa guniti. Kisa man nagkawatan ni. Adi ay, daan na ilang baraha. Ah, daan na. Dili na daan dire. Kinsa man nagkawatan ni? Kami si Jonas. Unsa man ni sure nga tao na. Tao no porma. Ngano nakamatikod mo mga ni gilubong? Kuan man. Mga bantok ang daan daw. Dan man og pungpong nga hagon eh. Asa tong hagon eh? Ting bani. Eh, Ting ako may nagdamko ni mo ting. Ako gilubong ting. Ano na mga diya. asa tong hagon eh? Dire ay tara eh, hagon eh. Asa man nakita na ano doy. Ngasiya ni. Kani tao gini. Tao na eh. Mamay sanina. Kanina. Anti ila to dito. Ang kanina niya. Ang tigil mo to dito. O kani mao ning apil ni kautan. Ting bani. Ibong ko taas mang lubong. Dito na lang ita ubos dire. Katagay sila. Ibo siya. Ano man yung hagon yang pasalikod nila. Ay na niyo gikapa ang kuan ha. Mao gina sila Tating nabunan ko ng kumita. Si Papa na si Taboy mo nang isip pangita na ako yan. Ay kumita man gani. Kani sundag, bisan sa kuban sundag. At amuan ng daya ya. Butod naman niya siya. Uy. Pero tao jud. Ha? Tanaw tao ba gyud? Bukton eh. Ang nga magkapamilyar sa kuan yang sanina kanang ilo kasagaran mo na yung sulod. Bukton eh. Bukton. Og iso ni sako. Iso siya sako. Kumang ilubong. Anti ina to. Kisa niya to, taga misahin.